Ma, ano lang kung papa? Oh, mana imo tinuod niya papa. Yupong ko ana niya. Nabunga mo gibuhat. Unsa? Atuan ang anak? Medyo kumangko ng katuan ng anak. Grabe si Pat ng bata anak. Samot na ko, dili kumangko ng papatika. Kamaot, timog naong. Han, asa ng bugahan? Ay, lain po magwali. Tanaw ko doon, nakasuot kong pang pastor. Magwali na po ka. Mga dari na po ka sa unahan. Ay na po ko katika. Ang utok na naman na ba? Una resulta sa dili mo simba. Kung di na mo simba, dautan na di ay. Ano mo eh? Kaning dugay na tong sa istorya. Mapadong na po nag-away. Wali ko dito sa unahan. Ala, lakaw dito. Wakay puno sa pagkabana. Wali-wali, manchik sa gyapon ka. Single ba? Hindi pa po timpo. Oh shit! Oh shit! Kaning batang sipat kayo, nanaygo na po ni ba? Ay, pastor! December na ron, basig na kay katag dra. Nanapog ka ba? Bang good mood kaya kung adlaw ron, nakita na bunta. Apat karon, maghigugma ay taron. Kay December man ron. Sir! Yay! Dire ka mga sa kuwa kay wakang kita gaano. Tungod mo guna kasipat ni mong mata ka. Wala anong kainit sa imong ulo, pastor. Pabugnawa ba? Grabe yung kabugal-bugalon ng mga mata ka ba? Huwag kang kwarta. What? Asa mo na itong mga halad na ito, Dray? Wala na, Day. Ibuhatan na po ko na mag-isyo. Makatag lagi ng mata ka kay patakaran na mga istorya. Hagbar na akong kitabi-tabi, pastor. Dito po, sa imong duol nga balay. Unsa? Ikaw mata ka? Oh no! Anong ba? Pastor, manda ka nga naman dapat makagbata. Kung di kang mamabantay, karon. Sumbong nito. Bisa pagdalo ni mong nahandre. Ano itong balay nila, pastor mo? Oh shit! Pantay lang na pastora ron. Pastor man ta manapat magbata. Ayo! Pastor! Pastor ka wasra. Pwede ka magbatol bata ha? Ako'y batol na. Saba kayo eh. Oh, yun saman! Asa mo ba na nga si pastor? Na dito nagwali. Ano isog ba kay ka? Isa ba di masukwa nang patay akong anak yung gipatulan? Pagkita mo ni pastor mo, sakit tayo. Ganani pastor ngayon ano? O diba? Unsa yung gibuhat sa akong anak? Anong diriman mo na noon? Na nagwali man siya dito ah. Ulay na siya. Uy, sabaa ba sa balay? Kinsa ba na, Dra? Ano sa kanihan? Dada kay salaan ni bata oh. Imo dang iliktan. Hoy! Babe! Mawala mo. Dili ka na puyo, babe? Unsay beb? Nga kuha mo na bana. Hoy! Mao na tinuod nga amahan sa akong anak. Babe? Ma. Ano lang kung papa? Oh, mana imong tinuod nga papa. Yupong ko ana niya, mao nang nabunga mo gibuhat. Unsa? Katuan ng anak? Di ko kumangko ng katuan ng anak. Grabe si Pat ng bata anak. Samot na ko, dili kumangko ng papatika. Kamaot, timog naong. Mura po ka dili batig naong. Manang ako makauna. Han, gili mo na mo kami. No, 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 no. Pus mo na sa imuanan.